Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon ni ining santos nga misa, atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga igsoon natong nagmasakiton nga nakaron sa balay tambalanan ug nasa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Aron mahimo kitang takos ug angayan sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami. Mag-ampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, paling kawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Israel paras nga himunga. Sa dihang midaghan ang bunga niini, midugang usab siya pagpamuhat og mga halaran. Sa pag-uswag sa iyang nasod, gilig-on usab niya ang iyang mga haliging sagrado. Malimbungon ang ilang kasing-kasing, kinahanglang ang tuson nila ang silot sa ilang sala. Kay dugmukon sa Ginoo ang mga halaran nila ug ang ilang mga haliging sagrado. Karon makaingon sila, kami walay hari, kay wala man namo kahadluki ang Ginoo. Unsa may kapuslanan sa hari alang kanato? Mahanaw ang hari sa Samaria, daw sinapsap sa kahoy nga naglutaw sa tubig. Kunubon ang mga halaran sa Aben nga maoy nakaangin sa Israel sa pagpakasala. Sa ilang mga halaran, manubo ang mga katunukan ug mga kasagputan. Ug unya moingon sila sa mga bukid, tabuni kami. Sa kabungturan moingon, pangatungpag kamo kanamo. Ipugas ang binhi sa katarong, aron maani ninyo ang bunga sa gugma nga walay paglubad. Daruha ang uman ninyong yuta, panahon na nga pangitaon ta ang Ginoo, aron ipaulan niya kaninyo
ang kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Pangita kanunay ang naong sa Ginoo. Awiti siya, awita ang iyang kadaiganan. Isang yaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Himayaa ang iyang balaang ngalan. Pasadyakan mo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang kahibulungang mga buhat ug ang mga hukom nga iyang gibungat. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon. Mga anak ni Jacob, ang iyang mga pinili. Siya ang Ginoo mao ang atong Dios. Sa tibuok kalibutan nagahari ang iyang kahukmanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Tinutlogikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una, si Simon nga ginganlag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago, ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo, ug si Tadeo, si Simon nga patriota, ug si Judas Iscariote, ang nagbudhi kang Jesus.
Kining napulog duha gipadala ni Jesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo, ni sabisan unsang lungsura sa Samaria. Adtua hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo o gisangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ito sa pakpakan ng Ginoo. Para atong masabtan ang Ebanghelyo karon, sa wa pagipada ni Jesus ang 12 ka apostoles, gitawag sa sila daan by name. O, gitawag sa, naminaw man mo sa Ebanghelyo, gitawag sa daan sila by name. Buti pasabot, sa dili pahimuon ang sending off for the mission, gi-build up sa daan ang relationship. Gi-highlight sa daan ang connection. No? Gi-highlight or gi-build up sa daan ang relationship between sa mga apostles and Jesus. Giklaro sa daan, gi-highlight sa daan ang connections tali sa mga tinunan ngadto kang Jesus. To this end, Jesus chooses 12 men to represent the 12 tribes of Israel and instructs them to confine their initial mission to the lost sheep of the house of Israel. Giklaro dinhi, giinstrakan sila, mabitaw diha sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, nga adtuan ninyo katong mga karnero nga nangawala didto sa nasod sa Israel. Now, unsa may lesson nato niini karon mga igsoon? Una, let's try to ask ourselves, kumusta man ang akong relasyon sa Ginoo karon? Kumusta man ang akong connection sa Ginoo karon? Kung ang mga tinunan, before sila gahimo sa sending off, before sila gipada ngadto sa mission, gi-highlight sa daan ang connection, gi-build up sa daan ang relasyon. Karon, ang pangutana, kamusta mampod ang atong relasyon sa Ginoo? Kamusta mampod ang atong connection sa Ginoo? Mga igsoon, siguro tibuok adlaw konektado ta sa internet. Klaro ni nga pagkasulti, siguro di man tanan ha, pero may kasagaran. Siguro tibuok adlaw konektado ta sa internet. Updated ta sa mga balita sa social media, labi na karon. No, perti pagkabanha, impeachment, pero wa mahisguti ang flood control. No? Siguro, updated ta niining tanan. Pero ang danger niini mga igsoon, usahay, mas dali pa nato matubag ang notification kaysa sa tingog sa Ginoo. Mas updated pa ta sa Facebook kaysa sa Ebanghelyo. Mo na nga, ang pangutana karon nako, kumusta man ang imong relasyon sa Ginoo, kumusta man ang imong connection sa Ginoo? Kay tingali baya, og mas updated pa ta sa Facebook kaysa sa Ebanghelyo. Mas kabalo pa ta sa nahitabo sa kinabuhi sa uban kaysa sa atong kaugalingong kalag nga hapit na nalata, hapit na nadugta. Sige daw be, ganus aman ang imong katapusang ampo nga seryoso kaayo. No? Mo na nga nindot, mubalik ta sa atong kaugalingon, ganus aman ang katapusang ampo nimo nga seryoso kaayo. When was the last time that we open our hearts to Jesus? Dili lang sa pagpangayo, kundi sa pagpaminaw nganha kaniya. Kay often, naaraman tagpangayo, di ta kamao mo patalinghog sa Ginoo. Mga igsoon, piskay pamalandungan ang mga pinili ni Jesus karon nga dili perpekto. Adunay impulsive sama ni Pedro, adunay tigpaningil og buhis sama ni Mateo, adunay manggidudahon sama ni Tomas, adunay mabudhion sama ni Judas Iscariote. Silang tanan adunay nagkadaiya o nagkalain-laing batasan. In fact, they were not the kind of people the world expected to change history. Kining mga tawhana,
Tungod kay nagkalain, wa sila'y titulo, way posisyon, wa tanan. Ordinaryo nga mga tao, imperfect nga mga tao, but still gipili sa Dios. Besides, ingon niini usab ang pagtan-aw nato sa atong kaugalingon karon. Dili ko angayan, dili ko takos, makasasala ko kaayo, dili ko enough. Pero mind you, my dear brothers and sisters, never nahimong babag sa Ginoong Jesus ang atong limitasyon. Never nahimong babag sa Ginoo ang atong mga weaknesses. Tungod kay ang iyang gipakita, ang iyang gipangita, dili man mga perpekto nga tao, kundi kadtong tao nga taliwala sa iyang kakulangon, pero andam musunod ug musalig sa Dios. Kung ang kasing-kasing mga igsoon, kamao musalig sa Ginoo, kaya niya kini bag-ukon. Kung ang kasing-kasing andam musunod, kaya niya kini gamiton. Ang Ginoo, wa mo tawag nato tungod kay angayanta. Wa mo tawag nato ang Ginoo karon nga musimba ta dinhi tungod kay wa taysa. Wa mo tawag ang Ginoo nato karon nga niya ta dinhi sa simbahan tungod kay hinlo ta kaayo. Gitawag ta sa Ginoo nga niya ta dinhi karon kaysa hinay-hinay pag-uhon sa Ginoo ang atong kinaiya ug batasan. Mao ni atong tuuhan unta. No? Wa ta gitawag dinhi nga niya ta karon dinhi tungod kay perpekto ta nga tawo, makasasala tang tanan bisan ang nagyaw-yaw dinhi sa inyong atubangan, makasasa nga dako. Mao na nga niya ta dinhi karon. Gitawag ta sa Ginoo dili aron ipakita sa kadaghanan nga perpekto ta kaayo. Itawag ta sa Ginoo tungod kay slowly pag-uhon sa Ginoo ang atong kinaiya. Busa karong adlaw, sa dili pa nato hunahunaon kung unsay ipabuhat sa Ginoo, pangutan-on sa nato daan ang atong kaugalingon, duol pa ba gihapon ang akong kasing-kasing sa Dios. No? Duol pa ba gihapon ang akong kaugalingon ngadto sa Dios. Tungod kay ang tao nga duol ni Jesus, mamahimong tinubdan sa iyang gugma, kalinaw ug paglaom sa uban. Sa katapusan, hinaot nga mahisama unta kita sa mga tinun-an, sa mga apostoles, dili perpekto pero andam musunod, dili takos pero masaligon kaayo. Because in God's hands, a heart that is willing to obey is far more precious than a heart that only appears to be perfect. Mo na mga igsoon, sa kanunay, akong balikon, wa ta gitawag sa Ginoo tungod kay perpekto tang daan. Gitawag ta sa Ginoo tungod kay hinay-hinay, bag-uhon sa Ginoo ang atong pagkatao. Amen? Amen. Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios samahan makagagahom sa tanan.
O Ginoo, kininggasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglan ang among mga pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, taron ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay huno nga pagdaig sa pag-ingon. Santos kayo dikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, nikuha siya sa kalis, ni pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat
sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Ingon man Ginoo kining katawhan nga nasa imong atubangan karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Santa Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtud sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo.
Karon ni pakita ta ang timaan sa atong panaginig suunay panagdait manaa kaninyo. Peace. Mga igsoon, mao kini sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ni Kristo magamping kayo. Kaliyog manindog. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami muhunong sa pagdayeg kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Salve Regina.
Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ultimi Christiano Christianibus Christi. Oremus. Omnipotens impeterni Deus, qui gloriose Virgines Matris Mariae corpus itanimam, Otinium Filii Tui habitaculum mifice mereretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Daut tuius commemoratione letamor, eos pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua leveremur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Akong gihangyo itong mga nag-birthday karon, nagsaulog sa kasumaran silang kaminyoon, ingon man ang mga bata nga niya dinhi, dol mo sa tubangan para sa panalangin.